Kayo. Te, Eh, oh, say, tuyo nimo. pakabuha kog tubig bi, duha lang kog kabaldi. Tubig. Mangayo. Pangayo mo na yun ang tubig ron. Ha? Kanang tubig ron panghatag ra na? Asa man mo to nagkuha ng tubig ipatabang mo wala mo kanya karon nga wa mo'y tubig. Dari mo mangayo. Unsa man mo nga? Ay, te, wala mo gud may tubig te nya. Ang baboy ba wa pay kaon, di ba na pwede guay tubig ang baboy no. Kailangan din na paminti na tubig. Bisag kuan lang ko duha lang gud kabaldi te. Duha ka balde? Kanang duha ka balde nimo. 10 pesos na na. Buto na naon, dako na kay nang matigom nako. Unya og ting bayad. Kinsay malusan? Ako ra man gihapon mo bayad kamo magsigira mo kabo diri magsigira mo pangayo og ting bayad ako'y looy. Eh, wala gyud ko lain kakuha og tubig ba kay ang sapa hubas na niya ang tubod po namo dito, wala po'y agas po, wala po'y mo, wala po'y source sa tubod. Sa man ako ni asa man ko mga buwan nito. Eh, diri na gyud akong pag-asa ba kay daghan kay kag tubig pundo diya ba o tulo ka balde. Sige lang gud te, bisag kini lang gyud di na akong balik sunod. Kini lang yun duha ka balde pang baboy lang yun te. Kinsa may nag-ingon nimo wala ko'y tubig? Kadaghan akong tubig. Kana akong tubig diha, giandam ko na. Kakita ka nang dako nga balde diha. Kanang balde nga itom, kita ka na. Kana mo nay pangligo na ko ron. Kulang pa gani kay na kay diri ra na kutob sa akong hawak ng tubiga. Kanang gray nga drum, panglaban ako na karon ra nang adlaw naka-budget. Ug kanang blue nga drum, karon po ng adlaw para na sa baboy. Oh, naka-budget na tanan, wala na kay makuha diha kay naka-budget na, nakaplano na ng tubig aron adlaw. Te, bisag isa lang ka balde te. Bahalag di na nako ligo ng baboy, naalay ka nang pangsagon sa lawg ba, panglawg niya bitaw te kay kailangan di tubig te uy. Paita ning may tubig jud oy. Paglison naman tag patiin nun wala pa agas. Asa ta mangitag tubig yan eh. Nitag mohatag ni si Ashley og tubig ron. Pati malibang ta is ilap so dalag silupin para way karas ang tubig. Sulayan ko ni kay duha lang ka natin kasi mohatag ni sa kuha ni. Ayo. Oy, unsa man? Container. Mga bukag tubig, tag 5 ra bang galon. Nang mga ito kog tubig ba duha lang ka kanter kay wa ko iabot si Aroy wala jud pait jud kay tubig jud ba. Unsa mangayo ka kay aburan nimo sa CR? Nagtagbaw man gani kog tipok anang tubig na gagmay kay agas akong gi kuan diha para mapuno lang nang akong container. Unya mangayo ra ka karon. Pag practice oy daghang hagunoy diha. Daghang kuan pakaw, daghang kuan diha, kahoy bato or unsa. Mo na i kuan diha sa imong hugaw. Grabe po ka ay dakuha na po yung yaw oy. Di ko kaya gagono oy kay pete po ng katola po na oy. Ah, kahilas po nimo manginahanglan kag tubig. Ako mga ni sa una nga wa pay agas ning tubig nga nakaako mga kog kalot diha o kay way agas nya karon mangayo ra ka diri paiyabo nimo ana. Paningkamo toy pangitag diskarte eh, sige pay tubig diri. Say kalot. Say kalot nimo day. Libangan. Sa walay tubig. Sa luod pud nimo oy. At least nasulbad, nakalibang. Te, salamat na lang. Di magyud ka manghatag, moadto na ko. Adto na ko te ay. Ikaw, unsa man ka? Uli na. Te, wala ko kantinero. Grabe ka, dalo ni mo ng tubig. Dapat i-share ka, kay ikaw rin may tubig di sa atong baryo. Baho na kitong siyara mo, baskin na di. Ako nimo, maghulat kag ulan. Pagsalod para na kay tubig. Ah, di ko anang ulan, oy, kay dugay kay makuhang sabon. Basta kay ang tubig nako diha, naka-budget na na. Tama sa kuha, di ka manghatag. Kunya, kisa man lang naligo, nagusik-usik ra man ang tubig. Uy! Nganong mo reklamo man ka na? Nga usa pa. Ako man ang bana. Siya may tigbayad og tubig. Bisan pag usik-usikan niya na hotdo na niya ng tubig diha, wa ko'y labot kay siya tigbayad na. Bisan pag iyabo na niya punduhan na mo ng tubig, way magbuot kay amuha ng tubig. Bisan pag unsaon niya ng tubig diha, way magbuot. Kanang, pwede saludo na ko inyang niligo kay para na ko yung tubig ba. Taludon? Mabasa ka eh. Kinsa man na di amang? Ay, si Jimmy. Saluron daw niya imong niligo para na siya tubig ibubo sa iyang CR. Ay, kanang pasaludon mga kadaghan na ning tubig oh. Pakuhaan na dire. Alay dire dong. Pakuha dire. Te, sa tayo niya te. Ay, wa ka kaduhog. Unsay giingon niya? Uli na daw didto kay ngano dili pwede mo kuhag tubig, di kasabot. Aw, salamat kol. Pareha ra man duha eh, mga dalog tubig, bintag maputlan mo tubig. Ay. Naligo day ka? Oh, asa man Jimmy mga man ka? Ay, niuli daw siya kay nanaman daw sila tubig, daghan pa daw siya tubig, wala siya yung salud.